Pipila ka solar panels sa Jose Maria College sulod sa KOJC compound ang nangaguba human nga nangahulog gikan sa atop sa building tungod sa ubos nga pagpalupad sa duha ka helicopter sa kapulisan. Ani ang report. Pasado alas 9 sa buntag, adlawng Biyernes, nakurat ang mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ sa Davao City human kalit miabot ang duha ka helicopter sa kapulisan nga naglupad-lupad ibabaw sa ilang compound. Ang usa ka helicopter ilabihang kaubos ang pagpalupad ug duol na sa atop sa building sa Jose Maria College. Taod-taod. Nangahulog ang mga solar panel sa rooftop sa mong eskwelahan. Sa kuwang litrato sa KOJC, kita ang sakay sa mong helicopter ug daw kanawong ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao kung si Torre Bagayod ang nakuhaan og hulagway. Matod sa KOJC, dako matod pa og epekto ang kadaot nga nahitabo sa ilang propiedad, labi pa nga ang maong mga solar panels iya sa Jose Maria College. We are writing a demand letter for them to explain why they had to do it. No, to the mind of the KOJC members, the action was purposive. No, purposive to harass. It was done to harass, and as a consequence, the solar panels were destroyed. Gani, mahal daw ang maong mga solar panel. The fact that the PNP person, that the PNP led allegedly by General Torre, ordered the chopper to be so near the rooftop of JMC building is really criminal in nature. No? Right now we are crafting a demand letter for them to be accountable for that act. Sigon sa PNP, dili pa nila makumpirma kung duha ka helicopter ba ang gipalupad karong adlaw, apan tanan paggamit kuno niini para sa ilang nagpadayong operasyon. Part ito ng ongoing police operations natin sa loob, and they give a clear view sa ground, knowing na napakalawak, no? Kasi yung nangyari is we are looking focused areas, no, na inch by inch. So ito po ang nagbibigay ng tulong, no, sa our people on the ground. Wala pa'y pahayag ang PNP sa pagkaguba sa maong mga solar panels. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.